salop sa adlaw, ug mo sila ang mga bituon. Jollife maoy lugar karong gabhiyona, inihaw nga perpekto. Umot kaayong aso, matag-usa ka kan-anan, makahatag ug kalipay. Dada ang pamilya, dada ang barkada, ang lingaw diri dili gyud matapos. Gikan sa unang paak hangtod sa katapusan, matag higayon bililhon nga handumana. Jollife Barbecue House, asa ang lami makapahiyong kanimo. Bagong gihaw uban sa gugma matag adlaw, tapos gyud sa imong biyahe bisan layo pa. Lami ang barbecue, katawa nga walay hunong, bali pa yung pag-alagad sa tanang bisita. Tilawi ang labing-lami nga pagkaon, Jollife mao gyud ang labing maayo. Humok nga baboy ug manok usab, espesyal nga resipe para kanimo. Maihiton nga pag-atiman ug mahigalaong pahiyom, makapawala sa tanang kabalakaw. Panagtapok ta ug malingaw sa kagabhiyon, ilalom sa mainiton ug nagdanag nga suga. Sa matag paak magsaulog ta sa Jollife, mas nindot ang kinabuhi. Jollife Barbecue House, tilawi ang gugma sa matag paa. Pamilya higala ug mga dumanan nga dili malimtan, matparpag bisita usa ka selebrasyon. Pandara ang grill, sugdi ang kalipay, lami ang pagkaon nga gikan sa kinesing kaseng. Jollife Barbecue House, di nang matag pagkaon usa ka selebrasyon. Ari na mo, dara ang tanan.